Nimbaw ti kung balibo ba sa wagi ka nimbaw ba? Unsa kinaakad no? Gani pre ako gito nimbaw ti kong balibo pre. Namsuon kan Bro, siguro. i-plaster sa nakong balahibo pre, marag. Plaster pre. Nanino kong balahibo pre. Naagi lagi siguro nagpuyo lagi siguro di ba? Gani pre, na Siguro siguro pre. kanto siguro di ba? Oh, Nimbaw ti kong balibo na. Gani, nimbaw ti kong balibo pre. Tagaagi gina kong balaya di ba? Pati balibo siguro lubot pre, nimbaw pre. Pre. Unsa ka kung ato nang ipa kanang expert sa mga espiritu ba? Nang espiritista ba? Ato ka nang ipalantaw na ko. Unsa may maayo na? Sakto ka pre. Maayo na muna naan pre. Nakakaila. Nakakaila pre sinong manoy. Maayo kay to. Sige. Toto sinong manoy. Para may balantak nang bawo ng balibo ng duda di ko Ano ano. na mong pangwarta ni ng manoy ron ba nga kini mong pagka-espiritista. Wa na man kaayo yung mga espiritu diri nga nga saag mga multo mga bisag unsa. May nagpadulong. Uy. Sakto na si Dokyo. Nil. Pagtan daw na ba sinong manoy? Ikaw no? Tokyo. Na sinong manoy dia? Kini warta. Kadali lang ha kung tawagon si Nung Manoy. Nung Manoy. Gawas. Nana si Nung Manoy. Nung Manoy. Tayo sa pagpupos ng meron. Udi ilibre hon ron. Turala niya si Nung Manoy. May hapon ng manoy. May hapon niya daw sa may ato niya daw. Natutuyo si mo nung manoy ba? Kana bugong balaya kung tagaagi na mo di malibaw mo balahibo na. Sinong manoy? Nimbaw ti kong balahibo. Asa bang balaya ang pinigyan mo? Kana. Ah, kana. Sa may pag-inyuhan ng balay daw. Dili kay mo agi mo di malibaw kung yung balahibo na mo magpatabang minimo ba? Tabang, kung saan man ito na pagtabang daw. Anong pasurbi Ingon man ba? guni kinini mangkit di nga expert ka na mga espiritu ko no? O, so, do, expert ko na daw, pero tayo pa daw ha. Ngayon lang ko pasurbi daw, di ko masurbi daw, kaya di man ko kining engineer daw. Ako dito ko engineer, pero bahay na lang. Ano, na ito nagmabigapuyo ng balaya, kining mga espiritu daw, baka hindi ba na ito makita daw, o kaya ko na daw. Sige na manoy. Baka na imong gusto. Pila pa kayo mga manoy? Dili ni mong presyo si Nung Manoy. Kamu ni bahala sa inyong pila inyong ihatag basta kay dili lang gyud mubus sa 1,000. Sige. Nang iihang ko ang gyud. Sige para mo man ang problema no. Kay taga-agi na mo dia. Nimbaw ti kong balahibo. Sulban na ron. Isod mo kayo kay mo agi mo gito mo gumbalay sa babaw. Sino may problema na? Nung Manoy bahala dia. Ya Nung Manoy Kaya, saman. okay kay ko, pero tayong paragod, nang gidaba mo kandila diya. Wala lagi ng manoy. Hindi ka balo nga kinanglan di kandila. Hindi mo kabalo in town. Magpalit po ka mo daan dito kay tag 3 na to, pero ay kabalakan ako'y kandila. Mayo. Maka-discount ka mo. Preparado na, preparado. Kini siya sa akong body ni. So kami. Kaya kini, kasi mo kulit ninyo. Di ako. Ikaw. Ya, Pero buwan kining kami. pero kining kandila ha. Basig na limot mo. Additional ni tag sa gatos ang isa 200 ni. Sige to. Ayan na mo reklamo. Kaya Sulban naman, kining kandilaan, naka-blessing yun eh. Giblisingan ko na nga. O kini, ikaw may taga-dagkot. Ang puspuro another 50 na ha. Dugan sa inyong kuan, inyong hatagon. 50 pesos? 50 na. Di, ay Plus nagreklamo. Ay nagreklamo lagi. Kaya naka-blessing ako. Power ka na. Napay with puspuro. Mo na na akong gamit Sige. ka na. Para lang gid humana itong problema na to kay. Sige. Adlo kay malibaw itong balahibo tig agi ba? Sige ha. Pero karon magsabot ha. Ako may makuna. Nasa kong loyo akong bade. Kamu napod mo sa loyo. Sige. Ay abi mo panagan ha. Sige naman ay. Ay man maklaro mo Kita ito. dagan ay. Sige mo na. Kasi unya ako lang yung may bilin. Tara nung manoy. Tara problema na, tara. Ah, sige, tara. Tara Nung Manoy. Manoy. Mo na gining balaya ng manoy ba? Ano manoy? Action na pud ako malibaw itong balahibo ba? Hindi akong balahibo, may action lang tindog. Sugag ni security eh. Di pa sa basta ng ay burag. Kusog yung aura ning dagana oh. Malibaw itong balahibo. Isog ni security eh. Gunitan ko di kong balahibo kay magtindog na. Usa man mo pa dayon ta dili. Wala yun ta. Eh, parenta. Panghawa mo panghawa. Ayaw kayo magsaba no. Pikot. Suga sa spirit ko. Suga sa security. Isa si Maho. Pagkilo. Unsa man balaya ni eh? Pagkilo. Sugoy. Palagi. Pagkilo. Isa. Bago ta magnagot tag kandila. Isa.
Mga akong gamit ha. Akong balahibo. Pila inas ang malibo eh. Paghilom lagi, paghilom. Lagi na, kandila na kasi. Dagutan. Pagkali kay, makaya ni. Pagilom. Ano ko na kay isip mo kayo. Tarunga. Pagkali mo, pagkali sila. Nagkakot ko siya. Batay hatin pa ha. Gusto ka sa sekurito di eh. Sugusog din anong ano, hindi na makayo. Ano eh? Gusto na ko pagsubok na araman ninyo sa baa. Inom lagi. Sisi mo. Mangita tag-asa ni dapitan. Jesus wala maditik din hidapit. Unsa gyud sa pakilom na kimo ko ka konsentre. Sige mo na eh. Di makaya ni kinahanglan na ni ako ni pulong ni. Napawag ka dila. Dali. Giyuyap sa phone. Puyo. Napalong? Pagilom Aga, lagi. ka iso kini ni. Pagkurun ba? Di mo kasama Nagkaliwa ni. Pagilom. Baka mo siguro ikanto siguro. Hilom na ba? Kaya rin mahuman tra. Di ba po? Tempa. Pagilom. Isugod. Kasi Pagilom. ikapahalong ang kandila. Nung ano eh. Isugay na sila. Hilom lagi ba? Ganina na ka ba? Bakit Uli ko ron. Ang humanan ni ron. Pagilom ha, pagilom. Ang ako lang body ang natingog ha. Oh, sige, hilom. Pagilom mo, o body, andam na body ha. Sige, arigado. Pagilom daw, pagilom. Pagilom, tempa. Itay, kinangganan ni og kining bala ang pulong ni kay murag iso kayo, nariridapit ha. Sige, isikriyang pursale. Kaya pa nung manoy murag. Unsa naman ko kadiha? Gigamit naman as tuburan bayis na. Ay, Kumo naman kina. Kumano nas tubulan. Mana as tuburan bayis na. Upo din na mo ipik ni. Sige mangita ka. Mabas na putaan ni kuan, mabas na putaan ni. Hilom na. Sige. Mangita tagain ha. Apa man ko sikreto ni himo ni gigamit ni Moises sa unang panahon. Sige, sugdan na nato ni ha. Pasulat kita kay ko sudan. Sige, pahilom lagi mo kay ko ka concentrate. Hilom. Sige, ya. Ako na ni buhian ni akong pulong mo na gini panglas ni. Dalian mo na, kiisog mo na eh. Tabi jutay. Tabi jutay. Kino ko ka iso ka ni. Murag bago ginang tulunga. Bago kini puno na karon ka ni. Tabi jutay. Ebektibo gina. Tabi jutay. Sige. Tabi jutay. Isog eh. Kamu dia pagpukong kit kusuk kayo. Isog kayo. Ako kaya. Tabi jutay. Sus gigit ko unsa naman ito mga kauban katakis mo tabi jutay. Tabi jutay. Di man makaya ni. Hindi kabuhin na ko. Di na makaya ni. Kabuhin na ko. Gusto din ko. Hala mo diha. Asa ba ka na? Na espiritu? Wala espiritu dong. Sino? Pero naitae dong. Ha? Bo, sa'yo rin Ay,